tawo sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan, mao ang pagtawag og mga tawo nga mamahimo niyang tigpamaba o gipadala sila on a divine mission. Si Propeta Amos isip magbalantay sa karnero o isip tig-atiman sa mga kahoyng igera. Gitawag o gisugo sa Ginoo sa pagsulti sa iyang mensahe ngadto sa katawhan sa Israel. Gipadala siya to challenge the wealthy and sinful. Si Propeta Amos nagpahinumdom, nagpahimangno sa mga taong nagpatuyang lamang silang kaugalingon diya sa pagpakasala o wala naman numbaling sa kabubuton o kasuguan sa Dios. Si Propeta Amos nagbutyag sa kamatuuran o nagtudlo sa gusto kabubuton sa Ginoo. Ug tungod niini, daghan ang mga tawo nga wala makauyon kang Propeta Amos. Tungod kay siya, nagsulti man sa kamatuuran. Og ang kamatuuran nagtulisok sa mga tawo, nagtulisok sa konsensya sa mga tao sa Israel o gipili nila ang pagpuyo sa kangit-ngit kaysa kahayag. Sa Ebanghelyo sab, ang atong Ginoong Hesukristo nagpili og mga tawo nga mamahimo niyang kaabag sa pag-ugmad o sa pagsangyaw sa maayong balita. Gitawag kini sila og mga apostoles o giyang gipadala o na missionary activity. O iya silang giingnan, ila silang gisugo nga isangyaw ang maayong balita. Ilabi na gayud ang paghinulsol sa ilang mga sala. Og dili exempted niini ang mga apostoles. Dili exempted niini ang mga disipulo ni Kristo tungod kay sila usab aduna usab mga kakulangan. Aduna usab sila'y kalapasan o kasalanan. Now mga igsuon, like the prophets of old and the disciples of Jesus Christ, kita usab gitawag. Dili lang ang mga propeta, dili lang ang mga apostoles ang gipili, gitawag o gipadala. Ako, siya, ikaw, kitang tanan, gitawag sa Dios. We are all missionaries. Ang uban, gipadala ngadto sa nagkalain-laing lugar. But most of us are sent to the home missions. Diha sa atuang pamilya, diha sa tagsa kapanimalay, sa atong gitrabahuan, diha sa pagtuo and civil communities. Og dili kita angay nga mahadlok sa atuang pagkamisyonero o pagkamisyonera. Kay ang Dios anaa kanato magauban kanunay, magagiya kanunay. Ang Espiritu Santo maglamdag sa atong unahuna kun unsay atong buhaton. Ang pulong, ang kasuguan, ang mga pagtulunan ni Kristo mo'y magagiya kanato isip mga misyonero o mga misyonera. Ang angay lang natong kadlukan mao ang sala. Kaya ang sala mo'y makapahimulag kanato sa Dios. Mo'y makapahimulag kanato sa gugma sa Ginoo. And remember, Satan is thrown into hell because of disobedience. Adam and Eve are thrown from paradise because of disobedience. Disobedience is a sin against the will and the commandments of the Lord. Og mao kini ang atong bantayan. Kay bisan tuod kita mga binunyagan, bisan tuod kita mga Kristiyanos, bisan tuod kita mga pinili, bisan tuod kita mga disipulo ni Kristo, we are also subject of it. Kabantay mo ni ana? Wala ba mo makabantay nga sa atong pagkadisipulo ni Kristo, sa atong pagkabinunyagan, sama usab kita ni Judas Iscariote nga nagbudhi ni Kristo nganuman. Atong hunahunaon o atong pamalandungan pag-ayo. Every Sunday, we always profess our faith
And every year, we renew our baptismal promises. Og diya sa tuang pag-renew sa tuang panumpa og saad sa tuang bunyag, atong gisalikway si Satanas, atong gisalikway ang prinsipe sa kadautan, atong gisalikway ang sala. Og nagatuo kita sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagatuo kita sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Apan, kung ang simbahan mo sangyaw sa kamatuuran, kung ang simbahan mo saway sa mga hiwi nga mga binuhatan, musaksi sa mga inhustisya, musangyaw sa maayong balita, we criticize the church. We criticize the church. Kung ang mga pangulo sa simbahan, mga obispo, mga kaparian, maningkamot sa paggiya kanato nga mahibali kita ngadto sa matarong nga dalan, we criticize them. We criticize the priests. Munang wala kita'y kalainan, bisan tuod kita mga disipulo ni Kristo, apan wala kita'y kalainan ni Judas Iscariote. Unya atong nalimtan nga kita kabahin, gipili, gibunyagan, gitawag sa Dios aron musangyaw sa kamatuuran. Ug mauna ang atong mga tahas dinhi sa kalibutan, isip mga binunyagan. Kita gitawag sa Dios nga mamahimong kaabag sa pag-ugmad siyang gingharian dinhi sa kalibutan aron kini molambo ug mamungag daghan. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nagsangyaw sa maayong balita. Iyang gisangyaw ang matuod nga mensahe sa Dios. Ug ang mensahe sa Dios maghatag gayud kanato og kaluwasan. Kun kana kita mamati, mutuman og magpuyo niini. Diha sa tuang pagpakabuhi, ang Dios kanunay nga nagpahinumdum kanato niini. Muna makaisunan ko ni Kristo sa atong pagpadayon ning santos nga misa. Mangayo kita sa Ginoo sa dugang kadasig, sa dugang kusog, sa dugang pagtuo, nga atong mapuy-an ang atong pagkamisyonero o pagkamisyonera, ug mangayo kita sa lamdag sa Espiritu Santo aron kita makaamgo sa pagbiya sa atong mga sala ug sa pagpabilin diya sa grasya ug gugma sa Ginoo. Ug pangayoon ta ang tabang sa Ginoo nga iyang ihatag kanato ang kaluwasan. Pangayoon ta sa Dios nga iya kitang pasudlon sa ganghaan sa kaluwasan aron atong maangkon usab ang gingharian nga walay katapusan. Amen. Palihog manindog